Mayong hapon Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. Gipailawom na sa State of National Energy Emergency ang Pilipinas. Kininunot sa mahal nga presyo sa lana ug nagpadayong gyera sa Middle East. Ubo sa Executive Order number 110 ni Pangulong Bongbong Marcos. Mugnaon ang Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport o UPLIFT. Langkuban ang UPLIFT Committee sa Pangulo, Executive Secretary ug kalihim sa managlahing departamento. Lakip sa ilang tahas ang siguraduhon nga magpadayon ang bastante nga supply sa lana, pagkaon, medisina, agricultural products ug uban pang essential goods. Siguraduhon sa matud pa sa UPLIFT nga magpadayon ang mga pampublikong transportasyon, public services ug utilities ug healthcare facilities. Siguraduhon sab nga padayon ang pagdagan sa ekonomiya sa nasod. Epektibo sa sulod sa usa ka tuig ang State of National Energy Emergency nga pwedeng mapalungtad o mabakwi sa Pangulo.